Nagasibya sa paglaom nga si Hesukristo mobalik. Kini ang DYAM FM, ang imong Adventist World Radio. Ang matag pulong kinabuhi anta, bisan galos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masunog ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kabaglaom sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na paguna. Magtampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong higala na watagaroon, kini ang atong Hope Radio. Atong oras din sa AWR, 3 minutos ang nakalabay sa alas 7 sa kagabion. Dalay ko ng Dios nining taknaa sa gabion, mga pinalangga nato ang makagalaan, makigsunan kasi naghatag ka nato og giya lugway sa atong kinabuhi og nakig-uban siya sa matag usa kanato. Good evening Toledo, good evening Philippines, good evening world. Welcome sa atong programa Lintunganay sa Kamatuoran. Aniya no sab ang inyong evangelist makig-uban kaninyo, Evangelist Rusty Lagoy, sulod sa usa ka oras aron sa pagsibya pinaagi sa pulong sa Dios og sa prinsipyo ug baruganan sa pagtulunan. Ako nagalaom nga pinaagi niini atong masaw-an ang tanan nga mga butang nga dunay dakong kalabutan sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. So nining gabi akong ginapanibaya ang ato nga mga kagalaan makaigsunan, nakita karon sa mayong panglawas og malipayon kita karon diha sa tutagsak ka mga puloy-anan. Ade nagasubaybay sa atong programa Lintunganay sa Kamatuoran. Akong sabgi na panimbaya ang ato nga mga kaigsuonan o mga kagalaan nga nagapadayon karon sa pagpakig-uban kanato dinhi sa atong programa og ilabi na usab dinhi sa atong dakbayan sa Toledo. Mayong gabi sa tanan nato nga mga kagalaan mga kaigsuonan og sa ato nga mga kabaranggayan. Ilabi na gayud sa atong pinalanggang presidente sa atong asosasyon, Brother Ronnie Mendez. Maayong gabi mo diha sa Barangay Sagay, kauban sa imong tibok nga panimalay og sa tanan nato nga mga kaigalaan o mga kaigsunan nga nagasubaybay usab ni atong programa. Ilabi na diha sa lalawigan sa Negros. Maayong gabi niyong tanan diha. Og sa uban nato nga mga dapit nga diin maabot sa atong pagsibya dinhi sa kahanginan. Pinagi sa ato ang Hope Radio Toledo, atong AWR nga mabati ta pinagi sa mga dial sa ato nga mga radyo 106.3 ang dial na to o pinagi usab sa ato nga Facebook, makita usab nato sa Facebook page Lintunganay sa Kamatuoran or AWR nga diin ato usab sawan ang usa ka programa pinaagi sa atong pagtan-aw nini. Og ako panimbaya sa tanan nato nga mga kagalaan mga kaigsunan ilabi na sa uban nga mga dapit og sa tibuok yun nga kalibutan tungod kay ang ato ang mga lugar kundo na lang tay connection sa internet mag-uban gyud ta mga kapaglaom dinhi sa usa ka oras nato nga pagsibya. Nialang sa atong tanan nga mga kagalaan mga kaigsunan nga din nagasubaybay niini alang sa inyohang mga komentaryo, mga pangutana o ilabi na usab sa inyohang mga greetings. Ato kanang tagaan og pagtagad pinagi sa pag-text sa atong numero. Ang atong text line akong ihatag diha kaninyo, balik-balik na ko nighatag mga pinalangga nga mga kahigalaan o mga kaigsunan. Ang ato ang text line 0975-844-945. Usbon nako ang ato ang text line 0975-844-945. So nini nga gabi ato na masaw-an ang inyong tanan nga mga text
makadangat din sa atong programa o ato ka na usab matagaag pagtagad pinaagi sa atong pagbasa niya na pagpaabot ngadto sa ato nga mga kagalaan mga kaigusuhan ug labi na usab sa inyong mga pangutana matagaan usab nato kanang dakong pagtagad samtang dunapay panahon. So nining gabi mga kapaglaom, ako mong gihangyo sa pagpakiguban alang sa pag-ampo sa dilip kay ta mo padayon sa pagpangumusta sa atong pipila ka mga kagalaan makaigsunan nga nagga paabot og naga paminaw sa ato ang programa dinhi sa kahanginan. Magampo ta. Among Dios nga gamhanan ining takna sa gabion, salamat sa imong pagkamaayo nga gihatag kanamo. Salamat sa imong dakong gugma ining takna Ginoo. Among gihangyo ikaw sa pagpakiguban nga imong ihatag kanamo ang pinasahi nga katakos kaalam pinagi sa pagtuki sa imong mga pulong gikan sa balaang kasulatan kini mahatag umapahat ngadto sa imong mga anak nga nagapaminaw diha sa ilang tagsa ka mga puloy-anan nagtan-aw sa ilahang mga gadget ni taknaa sa kagabion. Among giampo Dios nga ikaw magapanalangin nga kining tanan nga mga butang among gihangyo kanimo amo gayud kining mabatnan og ikaw magapasaylo sa among daghang sala amo kining ipangayo dawato namo pinagi sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Padayon ta mga kapaglaom nining gabi sa kaawit atong patalinghugan karon nga atong ihatag ngadto sa ato nga mga suki nga matigpaminaw dinhi sa kahanginan. Ang panahon ta karon jutay na lang bisan asa ka mulingi kataragman ang makit-an gutom gubat ug kamatay bagyo linog ug tsunami mga ilhanan nga duol ng katapusan. Kung makita na ninyo kining tanan, hangad sa langit igsuon ayaw paglangan.
paglangan kay si Jesus anana sa pultahan nga moabot sa masao sa kakawatan. Kung makita na ninyo kining tanan, hangad sa langit igsuon ayaw paglangan kay si Jesus anana sa pultahan nga moabot sa masao sa kakawatan. Nga moabot sa masao sa kakawatan. Hangad sa langit igsuon ayaw paglangan. Mao katong awit atong napatalinghugan karon nga gabi, mga kapaglaom nga digi nagapahinomdom sa matag usa kanato kun moabot ang mga pagsuway sa atong kinabuhi. Wala gitay laing mahimo hangad sa langit. Kay ang langit naa nagpuyo ang ato ang manluluwas, naa nagpuyo ang atong Dios. Og tungod niya na mga kapaglaom, siya andam sa pagsulbad sa atong tanan nga mga suliran. Panining kalibutan nga atong gipuy-an mga kapaglaom, husugutag sa dili-dili na ta maka tagamtampa o kanang kalipay bitaw nga medyo mura og mulahutay sa taas nga panahon. Tungod kay sa atong kalibutan nga atong gipuy-an, kanunay kitang ginahulga. Ang atong kinabuhi kanunay ginahulga, ang atong mga panginabuhi usab kanunay usab ginahulga. Tungod kay kining kalibutan nagiangkon manginisiyawa mga kapaglaom. So, alang sa matag usa kanato atong ginapanimbaya ang ato nga mga kaygalaan mga kaigsunan, ilabi na sa atong mga kaygalaan nga naa karon sa Negros. Diya sa Gihulngan, may gabi sa tanang taga Gihulngan. Diya sa Bulado, Gihulngan, Negros. Sa mga Tokero family, may gabiin yung tanan diya og ngadto usab sa mga Bindanilyo family, mga Cabo family, may gabi og diha usab sa Kanlaon, mga kapaglaom, natay mga viewers diha. Natay mga tigpaminawan. Og ilabi na usab diha sa Don Salvador. May gabi sa tanan taga Don Salvador. Og diha usab sa Escalante sa mga Tuason family, may gabi nimo diha Milisio Tuason. Og ngadto usab sa ato nga mga igsoon diha sa Barangay Pantaw. Diha sa Pantaw, ato mga kaigsuonan diha mga Kabalkinto family, mga Lagnason family. May gabiin ninyong tanan diha atong mga kaigsuonan o mga kaigalaan. Og ilabi na usab sa atong mga kaigalaan karon nga nagapadayon sa pagpaminaw dinhi sa Bituon, Toledo. Labi na diha sa Luok, may gabi is tanang taga Luok. May gabi usab sa tanang naminaw nato gikan dinhi sa Dakbayan sa Toledo. Ilabi na dinhi sa Barangay Luray, 1 ug 2 ug diha sa Barangay Sangi sa Dumlog. Atong mga kapaglaom diha sa mga Badges family, may gabi yung tanan diha. Ngadto usab ni James Bulanio, paminaw sa atong programa. Atong tanan nga mga kagalaan diha sa Captain Claudio sab sa mga Rosalita family, may gabiin yung tanan diha, no? Ngadto sa mga Nadila family, especially ngadto sa pinalanggang barangay captain si Kapitan Berto Nadila. Kauban sa iyahang tibok nga konseho. Niya may gabi usab ngadto ni Ma'am Lalen Dista Kataminto, naga tanaw sa programa karon nga gabi naani sila karon sa ilahang Pinoy Anan, no? Unya may gabi sa tanan taga Buanoy, Balamban. Diha sa Balamban
labi na ngadto sa akong manghodya nga si Kim Daguhoy, og ngadto sa atong pinalangga nga presidente sa atong federasyon, Sir Eli Carmelotes, uban siya tibok nga panimalay, may gabiin yung tanan diha, og diha sa mga kaigsunan tos Balamban, sa lungsod sa Balamban, diha sa Prinsa, may gabi ista ng taga Prinsa nga nagapaminaw sa atong programa, ilabi na ngadto sa mga Taferla family, may gabiin yung tanan diha sa mga Paradyang family, nila ni Bader Vicente, na Inting Paradyang, kauban nila Bader John Paradyang, kauban usab sa atong tanan nga mga kaigsuonan diha sa Kumbado og diha sa Namnilipit, Asturias. May gabi sa tanang taga Asturias. Diha sa Tubigag Manok, sa mga Swansing family og ngadto sa mga Faler family, may gabi inyo tanan diha. Og sa tanan nato mga kaigsuonan makagalaan diha sa Santa Lucia. Sa mga Ligtas family, may gabi ngadto sa mga amigo Badra Dumi Ligtas diha sa Santa Lucia. Sa nilapit lang kolonya. May gabi is tanang taga-Tuburan sa mga Ibo family. Og diya sa Tabuilan, may gabi is tanang taga-Tabuilan, labi na sa mga Mahinay family, ngadto na Badira Nilon Mahinay, og ngadto usab nila ni Donghil Tugahan. Mora ni Tugahan nga wa po kakita kung sa natugan niya akong amigo diya sa Tabuilan. May gabi yung tanan diha og ngadto sa atong mga kaigsuonan diri sa Sudlon nga bahin, sa mga Refuela family, may gabi ninyo diha, og sa mga Nadunsa family, og ilabi na usab diha sa Pangamihan, may gabi sa tanan taga Pangamihan, og diha sa Barangay Kasuy, may gabi sa tanan taga Kasuy sa mga Kaparida family. Doon na tayo umaabot diha nga mga kalihukan nga paghahimuon, pinagi sa ato ang mga banghilista nga makig-uban diha sa maong lugar, alang sa pagpahat sa mayong balita tungod kay karon atong panahon dili na ni kakumpiyansaan mga kapaglaom, no? Nya may gabi nga to sa atong tanan mga kagilaan, mga kaigsuonan diha Lutupan sa mga Carbilido family. Ako ding ituno lang mga pasubo ngadto sa mga Carbilido family nga kaganinang adlaw nagapahiluna sila og usa ka lubong diha sa pinamungahan ngadto sa mga Carbilido family nila ni Ruel Carbilido, sa mga Carbilido nga bangutan usab tungod sa kamatayon sa ilang amahan. So mga pasubo ngadto sa mga Carbilido og diha sa Lutupan, mga kaigsuonan nato, ilabi na ngadto sa atong pinalanggang mga kaigsuonan diha sa mga Cabrera family diha sa Lutupan. Tabako, may gabi ista ng taga Tabako, mga Ikunas family, og ilabi na usab ngadto sa ato grupo sa Heart Warrior Philippines, Cebu chapter, himo usab og mga kalihukan kaganinang adlaw sa pagpamisita ngadto sa ilahang mga kauban nga mga riders. So salamat sa inyong makugihon og pagahin sa mga panahon alang sa pagpakiga dugtong nato sa ato nga mga kaigsuonan o mga kaigalaan. So nini nga gabi mga kapaglaom, dili ta maglangan atong hisgutan ang ato ang suhito. Niadtong Domingo naghisgot ta mahitungod sa mga pinili. Ang mga pinili sa Dios nga nahimong mga anak sa Dios. Giunsa man pagkahimong anak sa Dios. Atong balikan pagbasa ang libro naamoy Biblia diha, ukban ninyo og wala man galing, naamoy bulpin, papel, isulat ninyo mga kapaglaom sa inyohang tagsa-tagsa ka mga papel aron ma-review ninyo o niya dili mo malimbungan pinaagi sa pagbasa gyud. Juan Kapitulo 1. Ato laning hinayon sa paghatag tungod kay daghan nagreklamo uban mga kapaglaom nga paspas ra daw kanayo kay ato paghatag sa mga kapitulo bersikulo sa Biblia. Juan Kapitulo 1 bersikulo 12. Naon sa may gisulti dinhi? Matod pa dinhi, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siyag kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios.
See? Ang pulong mga kapaglaom atong masinati. Nga matod pa dinhi sa bersikulo 12, apan sa tanang midawat, kanang pulong midawat mga kapaglaom, wa na magduha-duha. Gidawat na niya tungod kay nakita niya nga kamatuoran. O niya na baylain mga tao nga wala mo dawat. Kanang wala mo dawat ba? Pero daghan sa duot mga tao karon mga kapaglaom nga kung imo siyang ang sultihan, dili na siya mo reklamo nga siya dili iya sa Dios. Kung imong sultihan ang tao, simpre mo ribatol yun na siya nga naasad ko sa kamatuoran. Ugwa gyud ko nanawag sa yawa. Tingali, sa panahon sa pag-ampo, wa manawag sa yawa. Apan sa panahon sa kasuko, di lang ta maghisgot na makapaglaom, kay bisan ang anak, iyan ang tawgon og yawa sa panahon sa kasuko. Atong tan-awon kon doon na ba'y mga tao nga nag-ila sa Dios o niya igo lang ni ila, wala ni dawat. Dinhi na to masayran nga ni ila lang apan wala ni dawat. Makita na nato diha sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 4. Maayong gabi ngadto ni Ma'am Jocelyn Igay. Good evening, Brad. Ngadto usab ni Roland Refonte nga nagtan-aw nato karon diha sa Barangay Liki. Siya maayong gabi sa Tagaliki. Kining Liki hangtod ron medyo mura og wa pa gini mapilot kay kusog na kay init. Pero kana ra diha nga Barangay Liki nga bisag tinguan pa. Liki gyapon na, no? Nasakop na siya sa lungsod sa Balamban, no? Ato nang makita sila karon ang ato nga mga viewers, ato gini silang i-recognize mga kapaglaom tungod kay musugutag sa dili. Kini sila mao ni sila ang ato nga mga kauban o mga naghatag sa kinabuhi. Kay kung wala ni sila, dili ni nato sila mauban, no? Hindi nato sila ikauban sa atong programa. So tingali mga pipila ka magutlo ato sundan usab ang ato nga mga viewers nini nga gabi. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 4. Atong tan-awon kon unsay ilahang huna-huna mahitungod ni ini. Matod pa dinhi sa unang Juan 2:4, siya nga nag-ingon, awa gyud mo ingon siya nga kanang wa mo ingon. Nag-ingon gyud. Mo may gisulti sa Biblia ingon siya nga nag-ingon, ako nakaila kaniya. Tinuod na, nakaila ang tanang tao sa ngalan sa Ginoo, nakaila ang tao nga dunay Dios sa langit. Pero niya ang problema sa ubos nga bahin. Ingon siya, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa iyahang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Bugat, mga kapaglaom, ngay kong dispensa, bugat ni siya. Apan musugotag sa dili, kinahanglan, nga kung kiniman gani nga kapitulo o bersikulo sa Biblia, nga atong gituuhan, nga makaayo sa atong espirituhanon nga balatian, mga kapaglaom, ayaw duha-duha, tumahan ni siya. No? Tumaro na to ni. Nga naman, bugat ni siya. Apan, atong tuuhan nga kini siya mao ang mahimong tambal sa atong espirituhanon nga balatian. Nganong moingon ta nga espirituhanong balatian, kay dunay daghan nga mga tao nga muingon sila silang kaugalingon wala sila'y sakit apan tikulahaw lang nangamatay.
nganuman wala na bantay. So sama nini wala po ni nato nabantayan mga kapaglaom. Matod pa dinhi nga kung kita nakailang ato sa Dios unya di ta magbantay sa sugo. Ang tawag sa Dios nato dili tatawag og mga buutan, dili tatawgon mga honest nga mga tao, kundi bakakon gyud. Way kamatuoran sa iyahang kinabuhi. Manabugat ni siya, apan ato ni siyang gihisgutan kay mao ni siya ang mga kabahin sa kapitulo o bersikulo diha sa Juan 1. Matod pa ni Ginoong Hesus, tanan nga bidawat kaniya sa iyang ngalan, naghatag siyag kagahom nga mahimong anak sa Dios. Daghan usab mga tao, mga higala na to nga nagtuon sa Biblia, butyon sa nila pagtuon ang balaang kasulatan, nga pinaagi niini na usab na gyud ang ngalan sa Dios na Yahweh na Hinoon. Nga samantala wala man gyud argumento mahitungod anang Yahweh. Wala gina argumento mahitungod sa Yahweh. Pero daghan mga tao nga pinaagi silang pagtuon sa balaang kasulatan, ilang gituuhan o kahailab lang kang giputol-putol nga mahimo nila nga pinaagi sa ngalan way kaluwasan ang tao kundi mailahan ang ngalan Yahweh. Apan ang atong Dios usa ka maalam ug usa ka Dios nga dili nato matugkad ang iyang gahom. Nagay gyud sa igsulti nga bisan ang atong buhok nga mahulog, nahibalo na siya. Unya ngalan lang. Tinuod na tanan tao nakaila sa ngalan sa Ginoo pero wa gani siya nagbantay sugo, delikado na mga kapaglawom. Ngano man nga gikinahanglan man mabantayan ang sugo. Juan kapitulo 5. Mateo 5. Atong tan-awon ang libro ni Mateo kapitulo 5 bersikulo 17. Sundin ninyo mga kapaglaom. Niyan din 5 bersikulo 17 sa libro ni Mateo. Matod pa din ayaw ka mo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Buti pasabot, wala man mabungkag ang kasuguan, nga di man nato tumanon ang kasuguan, aron lang yun taingnon bakakon. Niya, ingon siya din muanhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan, o sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag, kundi sa pagtuman, tuman magani sa Ginoong Hesus. Unya kita hinoon, mawagtang na lang hinoon sa sayon kaayo ang sugo. No, sayop na siya. Versikulo 18. Kaysa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit o ang yuta, walay pagkasayloan sa kasuguan, bisan usa na lang kakudlit, o usa katulpok, nini hangtod ang tanan mamatuman. Mauni siya mga kapaglaom ang gisulti sa Dios. Nga muingon ko ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo 4, bugat ni kaayo alang sa tao nga niilang adto sa Ginoo apan dili matinumanon. Ug tungod ni anang dili niya pagkamatinumanon, si Juan nagsulti nga diha sa imong pagtuo o sa imong pagdawat, pulong gani mo dawat gani ka mga kapaglaom, dili nimo na dawaton ug di na nimo tumanon. Tumanon gyud nimo. Dawat ka, tuman ka, anak ka sa Dios. Apan kun wa ka ni dawat unya wa pug ka ni tuman, 100%. Ug dili ka anak sa Dios, ambot kinsa kang anak na. Maayong gabi ngadto ni Ma'am Gina Apot diya sa Dubai man siguro nila, asa ni sila dapit nga naga tan-aw sa atong programa. Ngadto ni Badara Jimmy Ranyisis, usa sa atong mga ebanghelista nga naga-uban ka nato. Sa good evening ka pa, bro. Sorry kung late reply, busy ang linya.
Musta na bro? Okay, musta Ma'am Jen? Ma'am Gina Apot nagasunod sa atong programa dinhi sa Kahanginan. Ang atong programa din mga kapaglaom, mabati nato ni kada Domingo sa alas 7 hangtod sa alas 8 sa gabi. O walay mga kakulian ang ato nga mga kagamitan atong panglawas. Siguro gyud nga ato ni siyang mabati. Brother Jimmy Ranises, nagtan-aw siya karon diha sa Tabunok, Talisay, Talisay City. Na siya diha karon nagtan-aw sa programa. Daghan kitag viewers karon mga kapaglaom niya ako mong gyangyo nga ato ning pahat ngadto sa atong mga higala. Niya dinhi nakiguban nato si John Cyril. John Cyril Duga. Mayong gabi shout out sa mga kaigsuonan sa Tuburan, mga duga-duga family din diya sa Tuburan. Asa ni siya dapit kay basta Tuburan ni iyang gi shout out nga mga kaigsuonan. Ato mga kaigsuonan diya sa Tuburan. Karong mga panahon na murag daghan pa mong tubig kay Tuburan man yung lugar diya, no? Pan sa ubang lugar yung muragwa na gitubig. Padayon ta mga kapaglaom sa atong paghisgutan. Usa sa atong mga suhito karon nga atong ambitan og sa hisgutan kining usa ka suhito ang mga pinili sa Dios dili bisyoso. Usahay maugnok tani kay ngano. May puban pod nga dili bisyoso. Pero ambot lang ka og napili baka nas Ginoo. Pero ato nang hisgutan. Ang teksto mga kapaglaom atong sundan makita nato diya sa Unang Korinto. Kining Unang Korinto kapitulo 6 hinumduman nato ni nga daghang tao nga pagbasa nila ani wa maglangan ilang tugyan ang ilang kaugalingon sa Ginoo aron mahimo silang bag-o. Kay delikado gini siya ug imo ni siyang tanawon. Tanawon na to ha. Unsang klasihas tao ni nga di pasudlog langit. Unang Korinto kapitulo 6. Yan na. Kita na nako. Kapitulo 6. Yan na po si Baderens Kabusas. Ato ning basahon imuha nga message karon na Baderens. Pansadili pa ako sa ning basahon ang maong teksto aron atong mabalaan. Kapitulo 6, versikulo 9 ta magsugod mga kapaglaom. Ingon pa niya dinhi, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Usa-usahon na to ni siya unsay nakadili matarong sa tao. Aniya, bantayan na. Matod pa dinhi, ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makikilawason o mga simbag mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o mga bayot. Grabe gini, pagsulti Pablo ani. Versikulo 10, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, o mga tulisan, o tigpasipala, o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Dili makasulod mga kapaglaom. Muna nga pagbasa laning mga teksto ha, daghan mga tao nga wa magduha-duha ilang gitugyan ang ilang kaugalingon sa Ginoo aron mahimong bag-o. Kay kun dili nila itugyan ilang kaugalingon sa Ginoo, di gina siya mahimong bag-o. Ngano man, di man ta makabag-o sa atong kaugalingon mga kapaglaom. Anto ning tagaag pagtagad ang mensahe ni Brother Renz Kabusas gini siya diya sa Captain Claudio ni la. Sa mayong gabi kapaglaom Raste, great lang ko ni Renato Kabusas nga naminaw sa imong programa og ni Ray
og Mama Teresita og Alvin Tafaling kang Rini from Pansel Captain Claudio. May gabi sa tanang taga Pansel Captain Claudio. May gabi usab ngadto ni John sa Rosaleta. Joseph ni nasa Bulahan, Rosaleta. Okay, mga kapaglaom karon nga gabi atong patalinghugan siguro ang usa ka awit alang kanatong tanan. Pipila ka mga gutlo atoy pandam sa atong partner karon sa kaawit nga atong tagaag dakong pagtagad. Kung atong palandungon ang kinabuhi, walay kasiguruhan kay anino Mga ilang ta dispensa mga kapaglaom nga medyo atong painayan ang atong musika karon tungod kay gusto nato nga tagaan usab nato og higayon ang pag-recognize sa ato nga mga kagalaan mga kaigsunan nga nagapadayon sa pagpaminaw. Mga ilang kong dispensa nga si Ma'am Gina Apot diay na karon sa Hong Kong. Na siya nag-stay sa Hong Kong. Anya usa ni siya ka Pinay nga naa sa Hong Kong alang sa padayon nga pagpanginabuhi. O kini siya usa ka aktibo nga magtotoo ngadto sa atong buhi nga Dios. Gani usa ni siya sa miyembro sa grupo sa tibuok nga kalibutan nga kanunay maghimo sa programa sa matag kadlawon ug sa matag hapon dinhi sa ato lugar alas 5 ngadto sa alas 7 sa hapon og didto sa uban nga mga lugar adlaw og dinha sa kadlawon alas sa 3:30 hangtod usab sa alas 5 sa buntag mga kapaglaom. Ingon niya na ang kaaktibo nini nga usa sa ato nga mga kaigsuonan nga naa na nimuyo sa Hong Kong karon nga gabi. Nagsunod-sunod lang kini ang naani sa atong mga sala kay aninula sa unang kronikas 29:15
Mao katong awit atong natalinghugan mga kapaglaom. Sa kamabulo kong awit nga nagahisgot may tungod kay kita anino lang. O agi tay ato ng kalibutan na. May na lang gani kay nahimutang anino. Kay kung dili pa ta ang nahimong anino, awa sad ta. Kay kanang anino makita man lang na panahon nga dunay kahayag o dunay kainiton. Atong i-recognize kining ato nga mga tiga paminawan diya sa Negros ngadto ni Ma'am ato ning tagad siya. Mayong gabi kapaglaom Rusty, naminaw na pod ko. Mo-greet lang ko ni Sister Fee Bacalian kauban sa iyahang mga anak na uli na siya sa Toledo. Na des Toledo wa nas Bohol. O si ni Sister Esther Baptismo sa Hardin gikan ni Kapaglaom Mili Bindanilio ang Cabo sa Bulado gihulngan. Salamat Kapaglaom Rusty, God bless. Okay. I don't know, naka-uli na ba kani si Ma'am Fee Bacalian diya sa Toledo? Ay ako nibaluan to aman ni siya sa Daguhoy, Bohol. Diyo sa ako nga mga lungsod mga kapaglaom. Si Ma'am Fee Bacalian. Atong pagtagad ni karon ang mensahe ni Buddy Renz. Atong tagad kay murag related ni sa atong hisgutan. Okay, may gabi usab ngadto ni Brother John sa Rosalita. Tanaw siya sa itong programa karon. Brother Jubit Ukdaw diya sa Talisay, Bulacau diya. May gabi diya si Montibok nga panimalay nga naga tan-aw karon sa atong programa, nagasunod sa atong programa. Ako mong gihangyo atong mga viewers karon nga ipahat gina ninyo ato nang i-share ngadto sa ato mga higala ang mao nga programa. Kay kining usa ka oras nato medyo mura og apiki-apikira ni, no? O gatong hunaw-hunaw apiki-apikira ni kay dili kayo ta matagbaw ba. Pan tungod niya na ato lang paningkamutan nga matagbaw ta. Nay mensahe din ni Brother Renz Cubs. Matod pa niya. Mayong gabi kapaglaom Rusty. Okay, may gabi usab. Pangutana, sala ba ang pagpanabako o hubog-hubog? Tingali, ato ni tanawon sa Biblia, sala ba ni siya? Ato ni sundan ang kining usa man ni si imong gisgutan kining hubog-hubog. Ato tanaw na, hubog-hubog. Okay. Ang atong suhito, naghisgot nga ang mga pinili sa Dios dili bisyoso. Dili bisyoso. Kung atong tan-awon og tutukan ang kalibutan mga kapaglaom, pagkangalan bisyo, daghan na kaayo nga involved niya na. Dili lang inom, dili lang sigarilyo, dili lang pod sugal, lakip na ni anang ato ang kini ang uban nga mga habit sa kinabuhi. Bisyo na. Kanang gayong bata nga maghilak, ingon maganing amahan o inahan nga manibata aga bisyo manibata. Hilak lang ha, bisyo na. Atong tanaw ni Biblia karon mga kapaglaom usa nga kining gitawag bisyo. Arita sa kini ang bino. Kay nag-ingon man ang Biblia ganina atong gibasa sa akong nag-ingon nga daghan tao nga wa maglangan gabag-o silang kaugalingon pinagi sa pagtugyan sa ilang kaugalingon sa Ginoo. Kini mo kung pagkabag-o sa atong kaugalingon higala dili ni mahitabo nga kita-kita ray magbag-o-bag-o. Ay moingon ta nga mobiya ko. Mobiya ko sa akong bisyo. Although tingali makabiya tag sa makadali pero makabalik ra gyud ta. Kay wa may Ginoo atong kinabuhi sa atong pagbiya. Buti pa sabot wala tay Ginoo nga atong girespetuhan. O kay wa tay girespetuhan musugot tag sa dili mahimo ra gyud ta mahibalik. Apan ko nasayod ta nga doon na tay Dios nga atong girespetuhan,
og dunay Dios nga nagtan-aw na sayod sa atong kinabuhi, 100% dili ta kabalik diha kon atong ginatutukan kanunay ang atong Ginoo. Usa ka bata, mga kapaglaom, gibantayan siyang yaya, hurot ang iyahang biskwit na, wala na siya biskwit, wala na siya pagkaon. Reklamo ang bata, wala na ko'y biskwit, wala na ko'y pagkaon. Pero may nakita siyang biskwit dito sa iyahang mga kaubang kababata. Ningon ang yaya nga, unya sa may mahimo na to ani. Ingon siya, pangayo dito. Ingon siya, dili ko, maulaw ko. Ingon siya nga, kuhaa. Kawata ang biskwit sa imuhang kababata. Ingon ang bata nga, kuan manggudya ka na ang na may Ginuos langit nga nagtanaw. Ingon ang yaya, ngita ipagi ba yun ang yaya? Tay payong dito, pagpayong, or hindi ka makitaan. Sipiat na siya mga kapaglaom. Una-una. Nga naman, kung mauni siya ang atong tinguha sa kinabuhi, di kita may mong bago. Bo sa atong hisgutan kining pagubog-hubog. Bug-hubog man gibutang niya din na. Ang iyang pangutana, sala ba? Ato tanawon. Ni adin giingon sa Salmo. Badirin, sulat ning libro ha, Salmo 1, versikulo 1. Atong tan-aon ang tao nga gitawag sa Ginoo og bulahan. Gamay-gamay lagi itong oras. Mga ilatag dispensa, mga kapaglaom nga kundi gini nato siya human karon ni atong hisgutan, ato ning extend og gamay ang atong panahon, no? Pwede mo nato i-extend og gamay. Okay, Salmo 1:1. Ato basahon ang libro ni Salmista David. Matod pa ni Salmista David, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan. Kanang mga bata nga muingon ang kini ang mga higala niya, binaning mga bag-ong tubo. Sa akong panahon, mga kapaglaom, sanay kaayo nako ng mabati sa ako nga mga kababata o hamtong-hamtong na nako nga matod pa nila, pag di ka mutabako, di yud ka ilhon nga lalaki ka. Pag di ka mo inom, dili yud ka mailhan o makita nga ikaw tinuod nga lalaki. Tungod ni ana nga garbo, mga kapaglaom, ang tao bisag pait ang bino, mapugos siya. Bisan og medyo mura og kuan ang pagtabako, apan mapugos siya. Kay sa pagkahimugso sa tao, mga kapaglaom, wala pa ko kakitag bata nga nahimugso nga nagdalag likin or tabako or nagdala og kini ang Red Horse. Wala. Ang bata nahimo siyang ulipon ni ana nga mga butang tungod kay na-impluensya sa kalibutan. Muna ingon Salmista David, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan. Ni magalingkod, magatindog sa dalan sa mga makasasala. Ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Unsa maning mga lingkuranan na di ang nilingkuranan sa mga mayubiton, tuan ni sa mga dapit nga mga tao nga kanunay nag-inom. Mga lingkuranan sa mga mayubiton nga kada nila kita hisgutan ang kinabuhi sa mga tao. O kung doon na siya mga diferensya, madyo mo talamayon nga tao imo makita, tamayon yun na. Busa ingon Salmista David, bulahan ang tao nga wala magalakaw niya ng tambag sa mga dautan. Kay kung tambagan ta nga inom, kay kung di ka mo inom, di jud ka mahimong lalaki,
atong pangutanon ng Biblia mga kapaglaom, og natugot ba ang Dios nga ang tao mag-inom? Deuteronomio, tanaw na to ni. Levitico Kapitulo 10, versikulo 9. Mao ni siya ang teksto nga atong hisgutan. Exodo, Levitico, Kapitulo 10, versikulo 9. Niya, gisulti dinhi sa Biblia, kung bala ang kasulatan, ang pipila ra ba nato nga mga higala, di ba mo to aning daan tugon. Ang ilaha bag-o yun tugon. Gisulti sa bag-o niya. Napos daan, di mo to ulas daan, kay na bag-o yun. Niya, Kapitulo 10, versikulo 9 na hingon, ikaw og ang imong mga anak nga lalaki uban kanimo dili kamo manag-inom og bino. Klaro kayo. Wa gitugot sa Ginoo. Ingon siya, dili kamo mag-inom og bino bisan ilimnon nga maisog. Kung kamo naasulod sa balong-balong nga pagatiguman, kanang pulong balong-balong iya sa Dios nga puloy-anan. Iyang lugar. Balay sa Dios nga pagatiguman aron kamo dili mamatay, patay gidi ay. Kini usa ka balaod nga walay katapusan ngadto sa inyong mga kaliwatan. Wa gini katapusan. Besag mamatay patong atong lolo kapila, ang mga apo sa mga apo, di gyapon kay matud pa walay katapusan nga untay ni gibutan dinhi kabalauran nga walay katapusan, dili gyud ta paimnon. Nganon di man ta paimnon mga kapaglaom? Deuteronomio Kapitulo 32 versikulo 33 nagingon, ang ilang bino hiloman sa mga dragon, grabe gid ay, og hilo nga mabangis sa mga malala nga sawa. Mo na nga inig teleskop ni Totski sa botilya, kana bang murag tan-aw na niyang negros, tuwangon niyang botilya ni Totski, pila ka mga gutlo gikan ana, dili na saktong paglakaw ni Totski. Muna kinabuhi sa tao tungod kay grabe yun na siyang bino, gitawagid siya og hilo sa kasi nga hilo, dragon. Ang pangutana, unsa maning dragon? Ato nang mabasa sa libros pinadayag. Dragon, unsa may dragon? Di kanang dragon, murag mao na siguro mubuga og kanaang kayo ba? Ilong, gawas ang kayo sa ilong. Kung amigo nako nga uban mig trabaho, nya inig ka humagpaniud to dapat alas 12 pahuway kay mukaon para siya break time na siya para paniud to. Humagkaon moingon na dito siya nga distansya ko gamay ha, kung ano man siya nga mubuga og aso ang dragon. Now unsa may dragon ato tan-awon kay hilo man is dragon. Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 9. Namoy Biblia day sulat gyud kay para nga di ninyo papel. Isulat gyud para di mo hata-hata ba pagbasa. 12 versikulo 9 nag-ingon, o gitambog ang dakong dragon. Kasama ni dragon. Ang serpente nga karaan, ang ginganlag yawa og Satanas, ang maglilimbong sa tibuok nga kalibutan, siya gitambog ngadto sa yuta og ang iyahang mga manulunda gitambog uban kaniya. Grabe sa dragon. Kining dragon mao ang serpenteng karaan
ginganlan siya giyawa, gitawag siya maglilimbong. Matod pa ni San Pablo sa unang Korinto 6 versikulo 9, tuwa didto ang mga maglilimbong. Ay siya, ayaw ka mo pagpalimbong. Wala may makilawason, mga bayot, tulisan, kawatan, makasulod sa langit, mga palahubog. Di man pasudlon sa langit. Kaya di man pasudlon sa langit, body rinse, 100% kasala. Tatlong basahon unya. Okay. Ang Biblia nagsulti, matod pa ni Isaias 5 versikulo 11, gitawag siya alaot. Tanaw na, Isaias kapitulo 11. Ngayon siya din sa kapitulo 11 versikulo kapitulo 5 versikulo 11 si Isaias. Ato ning tan-awon ang iyahang sulti sa propeta. 5:11 matod pa ni alaot niadtong mo sayo pagbangon sa kabuntagon aron sila managhubog sa maisog nga mga ilimnon. Alaot niadtong magatukaw sa tibuok kagabion hangtod sila manginit sa bino. Pulaw-pulaw ba? Dugay kang uli dong. Ingon asawa kang dugay kang uli dong. Inom si ako amigo. Gabi na. Uban mabuntagan. Klaro kayo. Ang gisulti sa balang kasulatan, grabe yung klaruha. Pangutana. Unsa ka ni sila? Hubo ba ka ni? Tatanahon. Isaias 28:7. Ato tanaw hubog ba ni sila kay bangon og sayo man. Unsay kini ang ilhan nimo nga hubog. Niya Isaias 28 versikulo 7. Ato gining klarohon kay aron nga matagaan nato ning pagtagad ang gipaabot ni Body Renz dinhi sa atong programa. 28 versikulo 7. Og bisan pa kini sila nagatango-tango tungod sa bino. Kanabang dengan tango-tango. Ang pingliw-pingliw ang ulo ba mura og di na mo tindog ang ulo. Siya. Og bisan pa kini sila nagatango-tango tungod sa bino og nagasamparay tungod sa maisog nga ilimnon. Ang saserdote ug ang manalagna nagatango-tango sa maisog nga ilimnon sila naglamoy sa bino sila na samparay tungod sa maisog nga ilimnon sila na nga sayop sa pananaw sila ng hipangdol sa paghukom. Grabe yun. Nasayop pananaw. Makita ni sila og mabitan na kasagaran daghan mga lugos nga mahitabo tungod man sa bino. Kaya na may balita gani nga ang iro ba to na rape? Unya kay ang iro na rape tungod man kay ang tao nga nang rape sa iro ubog. Unya di na to mabasol ang Biblia niya na. Nga nagpasidaan nga dili gyud pasudlon sa langit. Ang mga tao nga nag-ubog. Pangutana, Body Renz, ang tabako, mabasa ba nila ito sa Biblia tabako? Tatanaw na. Na kay Biblia diha, sundan na to ni. Deuteronomio 29:18.
Ito tanawon yun, kaya parang nga di kita malimbungan ani. Bugat-bugat lang gini atong gisigutan. Tungod kay kamatuoran maning ato ang ipangita. Lisod man kaayo nga makaangkon tag kinabuhi nga walay katapusan niya na ata niining kinabuhia. Lisod na 29 sa Deuteronomio, mga bersikulo 18. Atong tan-aw ni siya og tabako ba ni siya. Matod pa dinhi sa 29:18, Deuteronomio 29:18. Tingali unya sa taliwala ninyo adunay lalaki kon babay, kon panimalay, kon banay, kinsang kasing-kasing mutalikod gikan kang Hiyuba nga atong Dios aron sa pag-adto sa pag-alagad sa mga Dios ni adtong mga nasod. Tingali unya kaninyo adunay gamot nga makahilo og ahinho. Sa maning gamot nga makahilo, ahinho, ni anas tabako. Ato tanahon kon mao ba? Hub 41. Ato tanahon na. Ato ning husayon karon og mao ba gyud siya. Ay lisod man sad kaayo nga di nato ni mapasabot kining hilo, gamot nga makahilo. Tawag siya ahinho. Tanaw na to. Niya atong sundan unya ang ng mga expert sa mayong panglawas. Hub 41. Sugod tas bersikulo 19. Niya nangingon ang 19. Gikan siyang baba mga sulo nga nagadilaab, manggula, og mga aligato sa kalayo, magatulasik. Kaning pulong gikan sa iyang baba mga sulo. Moingon ang uban nga, adi man na kuan, dili man na siya tabako. Sulo god. Sulo god. Ato tanawon ang bersikulo 20. Gikan sa iyang ilong may aso nga magagula, ingon sa kulon nga magabukal, og mga tangbo nga mga sunog. Gikan sa iyang ilong may aso nga magagula. Ang dakong pangutana, kung dili ni siya tabako, kung sulo ni, butang na to ni, literal nga sulo, ay di man ni siya tabako. Tudloi kog tao nga adlawng dako nagtangag og lukay nga gikukod unya gidagkutan. Tudloi kog tao ana. Kay di ko mutuo kana siya, dili na siya tabako kung naalay itudlo nga kini mga tawhana makitaan gini nimog adlaw nga nagtangag og sulo kana bang langkay ba nga gikukod unya man gitangag unya human naay kayo nga nagadilaab. Gipasabot ni Job kini nga tabako tungod kay naa dinhi ang aso mugwa siyang ilong. Wa may laing tao nga makapagula og aso siyang ilong katura mang naghingos-hingos og tabako, sigarilyo. Nganong gitawag man siya gamot nga makahilo, ahinho, higala, hinumdumi. Ako naka-eksperyensya gyud ko. May mga tao nga dili mo tuog tabako, sigarilyo. Dagha mga tao mohurot og tagpila ka kahang sigarilyo. Pila ka stick nga sigarilyo mahurot sa tao. Nya di man mo tuo. Ang mahitabo kay di man mo tuo, tagaan og sampol. Kung doon na mo'y mga aquarium ba, na mo'y isda nga gibutang sa aquarium, taltagig sulay og agyo sa sigarilyo.
Di ba kanang isda malipong na, patay na. Kanang mga palainom, pag inom-inom mo, o niya kanang baso nga gisudlan og bino, taltagi og kini ang agyo sa sigarilyo, di ba di nakatindog ng makainom ana. May gani ka dili mo matay dayon. Usa ka panahon may 5 ka steak among giukit kanang gikuha ba. Human among habwa ang iyahang tabako sulod. Human gibutang tubig, gikupos ba. Unya may manok man nga kana ang hiniktan. Basko gyud ng manok. Abti kayo, hiniktan ni sunoy na dako na nga manok. Dayon among gipasuyop sa injik ang katong kinupos gikan sa sigarilyo nga 5 ka steak. Gi-inject namo sa manok. 30 minutos ang manok grabing laguma ug unya nakabsan sa kinabuhi. Nya di ta mo tuo nga kana siya hilo. Hilo na. Mo na nga ingon ang Dios, tapusan nga bersikulo itong basahon. Kay basin og kini ang magtuo ta nga mahalangita. Pinadayag 21 versikulo 27. 21-27 sa libros Pinadayag. Suwat na ninyo diha sa inyong mga papel. Kita na nako. Isuwat lang yun. 21-27. Ingon siya din sa 21 versikulo 27 sa libros Pinadayag. Apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon. Mahugaw nga pasudlon. Ni ang nagbatasan sa malaway o sa pagpamakak kundili sila lamang nga nahisulat diya sa basahon sa mga basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Why mahugaw pasudlog langit? Unsay batasan sa mahugaw? Laway. Laway o niya bakakon. Kana magbakak. Sagaran yun sa mga batanon, pangutanon sa ginikanan, kainom ka? Wa. Nabako ka? Wa. Namakak. O niya ginahinayan o hilo o ginahinayan o patay ang iyang kaugalingon nga lawas. Higala igsoon ini nga gabi. Atong pamalandungan sa makadaghan sa atong kinabuhi. Nga ang Dios naghatag siya natog higayon karon. Naa pa ang kabaskog sa atong panglawas. Kung ikaw karon nagumon man sa bisyo, biyain na. Itugyan ang imong kaugalingon sa Ginoo aron mahimong bag-o. Aron ang imong pagkapinili adunay assurance. Ang pinili sa Dios mga kapaglaom dunay ilhanan adlaw ipapahulay. Ang pinili sa Dios nagtuman sa balaod na pulo ka sugo. Ang pinili sa Dios nagtuman sa balaod sa mayong panglawas, gitawag siya og dietary law. Mayong panglawas gipili ang mga pagkaon nga gitudlo sa Dios. Ang anak sa Dios dili pakanon og hugaw. Ngano man di man pakanon og hugaw. Kamo nga mga ginikanan karon nga namati, naminaw, nagtan-aw sa atong programa, hinumdumi ninyo. Walay ginikanan nga mutudlo sa iyang anak, umuhungit sa iyang anak og yuta, ulapok. Ngano man, tungod kay ang tanang tao sa kalibutan nag-ila basta lapok o yuta, hugaw na. Busa ang balang kasulatan nagtudlo o mga butang hugaw.
ug kana kay gitudlo sa Dios nga mga hugaw dili ipakaon sa Dios sa iyahang mga anak. Nganong dili ipakaon kay pinili niya ang iyang mga anak. Ug ang iyang mga anak nidawat sa timaan nga mong adlaw ipapahulay. Midawat sa iyahang kamatayon dito sa krus nga mao'y naglukat sa iyahang sala. Busa iyang gitugyan iyang kaugalingon ngadto sa Dios aron mahimo siyang bag-o. Dili niya hugawan ang iyang lawas pinaagi sa mga bisyo. See? Klaro kaayo mga kapaglaom. Ang awit nag-ingon, anino ratanin ning kalibutana. Ug tungod kay anino ratanin ning kalibutana di ta magsalig. Nga human sa kamatayon wala na ta kay ang Dios nag-ingon iya gyud tang buhion. May gabi ngadto ni Emirates nagtan-aw sa atong programa karon nga gabi. Ani nakig-uban sila kanato nini nga gabi sa ato nga programa. Mga kapaglaom nini nga gabi, ako sayod kamo naa sa inyong nahimutangan karon sa inyong mga lingkuranan o ang pipila kanato anaa na sa ilang mga higdaanan. Pamalandungi sa makadaghan. Ug ang uban kanato nga nakasinati na nga nakabiya na ta sa bisyo. Nakabiya na ta sa mga butang nga sa kalibutan atong nagituohan nga kini makahatag natog kalipay. Hinomdumi higala. Nagdaot lang na sa atong lawas. Ug kun ang pagpanugal atong gituohan nga makalipay na nato hinumdumi, malipay ta nga nakapanugal ta apan sa panahon sa atong kapildihan o kadaugan ang atong pamilya dili malipay. Nganuman tungod kay dili kana mao ang mga butang nga atong ipasunod isip usa ka sumbanan sa atong mga kabataan diha sa komunidad. Maunay atong itanom sa atong hunahuna. Apan kung ikaw naglisod nga mahimo kang bag-o sa imong kinabuhi karon nga giapilan tungod kay nagumon ka sa bisyo, naulipon ka sa mga ilimnon o sa mga drogas. Ako nagalaom nga pinaagi sa imong hingpit nga pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto sa atong Ginoo. Siya ang muhatag bag-o sa atong pagkinabuhi. Mahimutang bag-o atubangan sa atong Ginoo. Ilhon ta ngayang mga anak, ilhon ta mga matuod nga mga pinili aron ikaw ug ako makapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Nining gabi mga kapaglaom, wa na kita igong panahon. Ang pipila ka magutlo atong gamiton alang sa atong pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios nga naghatag siya nato og panahon nga nakahimo ta sa pagsibya dinhi sa kahanginan, pagpahat sa mayong balita ngadto sa atong mga higala. Ato sa pasalamatan ang atong tanan nga mga viewers o ang atong tanan nga mga listeners nga paminaw diha sa atong mga radyo. Ako moingon mga kapaglaom kung wala kamo, wala usab ako. Busa kung kamong gipasalamatan ang inyong panahon nga inyong gigugol sa pagpakig-uban, naghatag usab kanato og dako kaayo nga paglaom sa atong kinabuhi. Nga sa mga pipila ka mga higayon, although karon nga panahon dili pa na nato mapamalandungan apan sa umakalabot nga mga adlaw atong mahinumduman nga naay Dios nga nagpangga nagmahal sa matag usa kanato. So, salamat sa inyong pagpakig-uban. Ato sa pasalamatan ng tibok puwersa sa Seventh-day Adventist sa tibuok nga konferensya dinhi sa atong CBC nga gipanguluhan sa atong pinalangga nga presidente kapaglaom Pastor Charles Nogra, inabagan sa atong communication director kapaglaom Pastor Lilord Arangis, og maingon na usab sa ato ang station manager usa sa atong mabtikon nga district pastor kapaglaom Pastor Efren Ortega, og sa ato usab nga production manager
kapaglaom pastoron gilaran og maingon man sa atong technical department nga nagahatag og panahon. Miunong nato ato partner karon, mapahiyo mo nato nga partner karon nga gabi. Miunong alang sa pakig-uban sa atong sa kauras na programa. So pasalamatan ang tanan nga mga media missionaries nga ni volunteers sa alang sa pagpadayon sa pakig-ambit o pagbahin sa mensahe sa kaluwasan. Nini gabi mga kapaglaom, atong himuon ang pinasahi nga pag-ampo. Takupa nato kini pinagis ng pag-ampo, mag-ampo ta. Among gamhanan nga Dios nitaknaa sa gabion, salamat sa imong pagkamaayo ang gihatag kanamo. Salamat sa mga pulong nga among napatalinghugan. Ginoo, nining orasa nasayod kami. Tungod sa among pagkatawhanon, dili dayon namo madawat kini nga mensahe. Apan, ikaw na hibalo usab nga pinaagi sa imong kabubuton Ginoo nga imong ipatuman sa matag usa kanamo. Nasayod kami nga dili kami makabalibad sa mensahe, dili kami makabalibad sa pagdawat niyana aron kami makatagamtam og kasiguruhan. Salamat Ginoo sa pagpahinumdom kanamo sa imong mga pulong. O kami naghangyo kanimo nga ikaw magapanalangin sa imong tanan nga mga anak tibok naong sa yuta. Nahibalo ikaw o Dios dunay nag-antos sa mga balatian naa karon sa ilahang mga puloy-anan. Ang pipila anaa sa mga balay tambalanan. Among giampo Ginoo nga pinaagi sa mga doktor nga nag-amuma ngadto kanila. Pinaagi sa ilahang mga tambal nga ilang gitek diha sa ilang mga puloy-anan usab alang sa mga balatian. Mahimo kining instrumento Ginoo nga mahiuli ang kabaskog kapiskay kalagsik sa panglawas sa imong mga anak. Panalangini ang tibok naong sa yuta, ang tanan nga nakabati nini nga mensahe nga sa umaabot nga mga adlaw among maangkon ang kasiguruhan pinaagi sa among pagdawat sa mensahe o sa among pagsunod pagkamatinumanon sa imong kabubuton nga kami makasulod niya ng langit ng puloy-anan imong giandam alang sa matag usa. Nining taknaa sa gabion, among giampo Ginoo, nga kining tanan among gihangyo, dili kini makawang sa matag usa kanamo, amo kining madawat ug mapasaylo usab nimo among daghang mga sala. Amo kini gipangayo pinagi sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Wa na kita igong panahon sa ngalan na lang sa kinatibok ang puwersa dinhi sa EWR kining niubos nga lagad Evangelist Rusty Daguhoy mosulting moingon samtang ang tao muhilak kana nagpasabot nga wala pa makubsig paglaom. Dalaygon ang Dios, mayong gabi Pilipinas.